Daghan karon ang nangita, ni ipuloy kay nawala. Dihang gi-implement ang warrant of arrest, ipadalhan 2,000 ka pulis. KOJC ipalibutan, sa mga pulis ibantayan. Ang ilahang dakon, usa lang katawo, 2,000 ang moaristo. Ug nagkagugo silang maayo, kay nibabag ang mga miyembro. May nabunog ug gipusasan, kay nisukol daw sa mga kapulisan. Hala pa. Ilang gisulod ang KOJC, apan si Pastor wa gyud